na nakangingilat ka. Tanga-tanga itangan, alingiwa na, at durabagsan silaglang. Tugiyot, makararod nga kitkitan. Makaong, maraitsura na. Hanya, pao, mararod ako, magastoy, timabas-pasamak na. Pasak ngulak tupay, tiba tutangiwa na. Pura agwalwalhays na kangingilat ta. Ay na, makapasurong pati taas ang masurun kanya na. Basta kalay kagatahan na may katabris na. Nagkamo nga, amin nga parang walis eh. Inginan na makapasurun tila nga na. Kalay, sige kagatahan. Iwan na dura mag-ata. Nakatagisip siya na. Nagmahit ka rin sa laro ka na. Ay, makapabagtay. Basta di ka balay mo, nakangingilat ka. Nagpangay. Na talaga mo nga nagagani ka rin. Daging inaw. Nagagatan naman ita. Nakainingi mo manay. Nga mo atan. Kahal na pulis may kapangiwa nan. Naamak. Basta nga talaga nga takasla mo hanga nagpabraysan. Kasla damulmulloong nan. Sa wakas nalpas mo lang. Nalpas mo lang. Nag-ubrahan ko makita ang tangingina. Ngingilat siya. Makapasaron. Sila nga na. Nagmayak maduraban. Taro pa na.